Nagasahan og proyekto sa gobyerno ang usa ka asosasyon sa Alabel, Sarangani Province. Mismong sa Municipal Mayor Vic Paul Salarda ang nag-turnover o milusad sa hito production sa Castifon, Kasambok Sustainable Livelihood Program Association ni adtong Miyerkules sa hapon nga natigayon sa sitio Moynay sa Barangay Datal, Angas. Sa mensahe ni Salarda, gidasig niya ang mga benepisyaryo sa proyekto nga ampingan o palambuon kini. Naglaom sab ang mayor nga mga proyekto sa hito production makatabang aron mapauswag ang kahimtang sa panginabuhian sa komunidad. Ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang naningkamot aron maorganisa ug maimplementa ang proyekto ilawom sa Sustainable Livelihood Program. Tumong sa programa nga matabangan ang katawhan aron makasugod og panginabuhian pinaagi sa paggahin og pondo nga maoy kapital sa ilang gustong negosyo o proyekto sa pagbuhi og pantat. Busa, gipasalamatan sa mga benepisyaryo ang lokal nga gobyerno o mga ahensya nga mitabang kanila.